Tungod sa gipakanaog nga memorandum sa Department of Interior and Local Government nga nagpahimangno sa tanang kandidato nga ngayon silang mamahimong sumbanan sa katawhan sa pagsunod sa mga pamalaod labi na ang kabahin sa health protocol. Sa usa ka memorandum, gimanduan sa DILG nga ang tanang kandidato manguna sa pagsunod sa balaod. Dinhi sa Rehiyon 11, hugot ang ginahimong monitoring sa DILG sa mga aktibidad sa mga kandidato sa pagsugod sa pagpangampanya alang sa 2022 national ug local elections sa Mayo 9. Gimanduan na sab sa DILG ang mga mikandidato, lokal man o national, nga sundon ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases guidelines atol sa ilang ipahigayon nga pagpangampanya. Sumala ni Alex Roldan, ang Regional Director sa DILG 11, ilan ang gimanduan ang tanang local executives sa mga lokal nga panggamhanan ingon man munisipyo nga mopanday og usa ka ordinansa nga mao'y mamahimong basihan aron hingpit nga masunod sa mga mikandidato ang gilatag nga minimum public health standards gikan sa IATF. Ang mando nato ngadto sa atong mga local executives, labi na sa mga munisipyo nga mo-come up na sila executive order o mga ordinansa nga mao'y mahimong sumbanan or guidelines alang sa tanang mga politiko nga maghimo og kampanya sa ilang tagsa-tagsa lugar. Especially nga karon nga eleksyon dili lang ni local na national. So dapat karon pa lang daan gi-ready na nila ang ilang mga executive orders aron masunod ang atong mga health protocols. Dugang ni Roldan, kinahanglan nga pantay-pantay sab ang pagtratar sa local government units sa mga mikandidato kung dunay ipahigayong pagpangampanya sa ilang mga lugar. Basta ang importante nga mapatuman ang health and safety protocols atol sa aktibidad. Ang gisiguro lang nato nga ang atong mga local officials mo treat sa atong mga kandidato equally, dili pugnan ang paggamit sa mga facilities sa gobyerno. However, dapat na mga facilities dunay mga protocols nga ipasunod. For example, paggamit sa mga gyms, paggamit sa mga karsada aron sa mga kampanya mga drone. O kay namong yung mga politiko kaniadto nga kung asa siya nidapig dili niya tagaan og permiso tong iyang mga kalaman. So ipahangyo nato nga nining eleksyon na atong i-treat tanan equally, pero dili bot pasabot nga kung i-treat nato sila equally dili na sila masunod sa protocols. Sa DILG, kabahin na sa oversight function sa ilang departamento nga gikinahanglang tan-awon ang mga politiko nga mosunod sa bisan unsang kamanduan gikan sa national hilabi na karon nga dunay pandemya, o gikinahanglan nga andam sab sila nga manubag kung in kaso dunay breakout nga mahitabo sa ilang mga lugar tungod sa ilang pagpabaya atol sa ilang pagpangampanya. Panawagan ni Roldan sa mga politiko kung mamahimo likayan una ang paglamano sa ilang mga supporters aron malikayan ang posibleng COVID-19 surge. Ang ato mga politiko kung mahimo lang likayan una katong pagpanglamano kanang kuang gyud dili man gyud na siya. Kung magpatapok man ta sundon lang nato unsa man ang gimando sa ato ang mga local government. Kung moingog 50% lang sulod sa gymnasium or sa plaza, mga 70% siyang capacity, himuon nato na siya aron nga ang tanan mabutang natong gamayng pagsunod sa protocol aron dili mo balik tong pagsulbong unya sa mga kaso. Naglaom ang DILG nga hapsay ug malinawon ang campaign period ingon man ang piniliay. Kagahapon Pebrero 8, nagpahigayon na og proclamation rallies ang mga kandidato sa nagkadayang lugar sa nasud. Timailhan nga nagsugod na ang 90 dias o 90 days nga campaign period nga gihatag sa Commission on Elections sa mga kandidato. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.